Sa pagpaubos sa General Community Quarantine sa dakbayan sa Sugbong gikan sa MSCQ, midagsan na usab ang masakyanan nga mibiyahe sa kadalanan sa syudad. 80 ngadto sa 90% ang gidaghanon sa mga mibiyahe nga mga sakyanan. Samtang mas gihigpitan sa kapulisan ang pagsusi sa mga motorista nga misud sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Sukway sa nagaging simana nga nagmingaw ang mga karsada sa dakbayan sa Sugbo. Dili na karon kay nasinati na ang heavy build-up sa traffic. Sa assessment sa Cebu City Police Office, moabot sa 80 ngadto sa 90% ang pagdagsa sa mga sakyanan nga nagbiyahe karon sa dakbayan sa Sugbo. Busa di ka tinga nga inani kahuot ang dagan sa mga sakyanan. Kinahanglang muhunong ang mga sakyanan sa mga checkpoints sa utlanan ug bisan sa mga dapit sulod mismo sa syudad. Bisan limitado ang mga personnel sa kapulisan, tagsa-tagsahon gihapon nila og tan-aw ang mga dokumento aron masiguro kung apil sila sa dunay pagtugot nga mobiyahe o mosulod sa Cebu City. Matod ni Police Colonel Josefino Ligan, City Director sa Cebu City Police Office, nga nagpadayon ang ilang hugot nga pagpatuman sa higpit nga health protocol. GCQ doesn't mean that they are free to roam around because we are still in a quarantine period. Sumapa, kinahanglang ibutang sa matagduma sa mga establishmento sa ilang Certificate of Employment ang oras sa mga kawani. Samtang, gitug-an sa opisyal sa CCPO nga niminos ang mga quarantine violators sukwahe sa unang mga adlaw sa GCQ. Posibleng nagkakat-on og leksyon ang mga tao sa way puas nga pagsita nila sa mga malapason sa protokol. If you think that you will be late for your work, leave early in your home. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Milungtad og 5 ka oras ang pagkabara sa trapiko sa Cebu South Coastal Road sa unang Lunes sa pagpaubos sa dakbayan sa Sugbo sa General Community Quarantine kon GCQ. Ipahibaw ni Jonathan Dumulak, ang hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda, nagsugod pagtasok ang kahot sa trapiko alas 6 ganiyang buntag hangtod na sa pagkalas 11. Ang ubang mga sakyanan mibalik na lang sa Talisay City, inay mula ho sa Cebu City. Gipabuksan na lang ni Tumulak ang Bulacau Bridge habig sa Talisay City aron makaagi ang mga essential workers. Bisan panini, gairog gihapon ang mga sakyanan nga miagi sa Enab Pacalso apan wa hinuon makaagi. Ang ubang mga sakyanan subay nini nakikita si Mayor Samsam Gulyas kang Governor Juan Garcia ganina buntag aron hangyoon ang gobernador aron buksan ang Natalio Bacalso Avenue. Nakita sad namo nga naka-contribute niini mao kining hugot sad nga pagbantay sa Cebu City sa mga sakyanan nga gikan og south nga mosud sa Cebu City. Pasado alas 11 na monitor sa Talisay City Command Center ang pagkaluag sa dagan sa trapiko.